Portion sa kapin 87 million pesos nga flood control mitigation project sa Barangay Mabuhay sa lungsod sa Sison, Surigao del Norte naguba tungod sa sagunsong pagbaha. Mga residente sa lugar nanawagan nga mapadali ang pagpaayo niini tungod sa risgo sa baha sa ilang lugar. Ano yung report ni Cyril Chavez? Nangabuak og nahugmak nga dike kung asa migawas na ang mga bato nga anaa sa ilalom niini. Kini ang pipila sa mga sitwasyon human nga nahugno ang flood control mitigation project sa Purok 2, Barangay Mabuhay sa lungsod sa Sison, Surigao del Norte. Niadtong Nobyembre 25 ning tuiga ang pagkaguba sa mong dike gikabalakan sa mga residente. Labi pa nga gasaka ang level sa tubig ug sulog ang tubig sa Mabuhay River. Matod sa usa sa mga nagreklamo nga si Wilbert Ga, una pa man nahugno ang mong portion sa flood control. Nakitaan na kini og crack sa mga residente tungod sa sagunson nga pag-ulan hatod sa mga milabayng bagyo og wala dama hinapos sa Nobyembre nahugno gyud kini. After na nung bagyong Pino, so mga ilang araw na wala nang ulan, walang baha, wala namang malakas na baha. So normal ang takbo ng ng sapa doon. So walang activity. Sa video ni Wilbert niadtong Disyembre 3, kita ang kadako sa danyos nga naangkon sa mong flood control project. Kita sab ang pinaspasay nga pagtrabaho sa usa ka bakho aron mahawanan ang lugar. Nag-umpisa na yung pagtrabaho ng kontraktor through yung backhoe nila. Ginagawa na nilang. Base sa impormasyon, mukabat sa kapin 87 million pesos ang kantidad sa mong proyekto nga gisugdan ni atong tuig 2021 ug natapos 2022. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang bahin sa Civic Construction and Development kinsa mo'y nag-implementar sa mong proyekto. Apan, dili makontak ang ilang numero. May balibad pasab ang DPWH Region 13 sa paghatag og pahayag kalabot niini. Sanglit si DPWH Secretary Vince Dizon lang daw ang pwede motubag sa media. Karon, nagsumite na og reklamo ngadto sa DPWH og ICI ang grupo nila Wilbert kalabot sa mong proyekto. Kailangan matrabaho ka agad kasi lalo na ngayon ang panahon, muulan, hindi malaman kung may bagyo or ano, pero tumataas talaga ang tubig doon. Sabi nila, malaking epekto sa kanila pagka tumaas ang tubig, baha. Cyril Chavez, 1 Mindanao.